Ingon nga nangandoy ang lagsaw sa mabugnong kasapaan, nangandoy usab ako kanimo, O Dios. Salmo 42, versikulo 1. Sa mga niaging adlaw, no, mga niaging mga bulan, baling gubutan ning kalibutan. Daghang kay mga dili maayo mga butang nga nangahitabo. Nya usay makapangunta na ta bang ano man ning naingon naman ning kalibutan ani. So sayo na ang tubag ana kay ang mga tawo manggod sa kalibutan kita wala na tay panahon sa pagtagad diha sa Ginoo. Kay ang mga tawo nga magbuhat og dautan wala man na sila kaila sa Ginoo. So kita pod dapat atong ilailahon sa bang Ginoo kay kabalo naman ang Ginoo daan nga ang kalibutan dautan gyud. Pero ang Ginoo naghatag man sig paagi aron kita maluwas, aron kita mahilayo sa atong kapaingnan which is ang eternal suffering. So ang Ginoo naghatag sig paagi, ang paagi nga iyang gihatag si Jesus Christ. Ug si kinsa man tong motuo da sa Ginoo ug naghandom ug nangandoy nga makaila siya tagaan niya ug dayon nga kinabuhi didto sa iyahang gingharian. So mag-focus sa Ginoo, ilailahon nato ang Ginoo aron kita di mahilayo sa iya. Amen.